Nalibang ka, Jab? Lain sa mangit ko. Asang lugaran ni? Ah, nangasaag ng gani, weh. Lain mo diyan. Mo nang saag ko. Nangitan ng tubig na. Tara. Mahawa niya jud kaayo ba? Wala may nakinusupre. Ah, ilason, soft drinks, Jod. Wala pang may tubig diri nakita ng Peter ni bato. Awit social sad ka na. May ning social abi pa lang dito tawo. Abot mo kag tao. Ay day, gutom ra na. Sa gutom, utrok ka. Kamo sunod ro. Tuga-tuga mo lang din nakita walay tubig. Ngawaan ka. Naoy. Ay! Tubig. A few moments later. Unsa sa Junsa no? Wala sa gurin niyo, mura mong gudya kong tao. Bidsa, mga isa ta. Resulta sa tong laag asa ta puntaan ni. Awit. Wasong mo na ako module. Tay pak grade 1 ta ani. Sa awit ko muli ani ron. Abi na hapon. Bala ko man na ako magsiman. Sure, oy, nga naman sad. Ay sayon ra man ako pug iho. Abi ko ka nang magpatuktok kag isda. Pana nangabuang na mo. Ayo, pre. Ay sa kay mangisa ko. Jud kayo ba? Kayo. Awa na jud. Hoy, gano ka? Ben, gano ka ba? Una ko po ni Sida ada. Trinto Dragon. Sa dragon? Trin Hobson man to. Tagyan ning lubi wala hak. Pinampak. Shoutout kong Charlie Villacorta o ni Marie Ezequiela Limpag. Ora to. Shout ko ni Mariel Lusbog Abasiyog ni Samuel Amarilla. Shout out kong Arnel Lakuglamoy. Majab. Cherry. Jerry! Sire, mga ber. Taga mo sa ko no, ma. Shout out ko sa wala dire. Huh? Marata. Okay.